Moabot sa 560 milyones ka pesos ang nagasto sa dakbayan sukad niadtong tuig 2012. Hangtod karong tuiga sa pagpalit lang og mga sakyanan. Duha pa sa upat ka mga Montero nga wa pa marehistro apan gipaggamit na ang nauli samtang duha ka mga Fortuner nga gigahin alang unta sa kapalisan sa dakbayan apan gipaggamit sa duha ka department heads na bawi na usab sa City Hall. Si Demi Hernani sa report. Suggestion na, you go to the barangays, you look. Gibarugan ni Acting Mayor Margot Osmeña nga gikinahanglang mauli gyud sa mga opisyal sa barangay ang mga service vehicle nga giapod-apod ngadto kanila. Usa sa rason kay adunay barangay nga gihatagan ug 7 ka mga sakyanan apan ang ubang barangay wala makadawat. Gusto usab masubay ni Osmeña ang laing duha sa upat ka mga Montero nga gideliver o gigamit bisan kun wala pa kabayri sa City Hall kung asa na karon. Duha ka Fortuner nga alang unta sa kapulisan apan gigamit sa duha ka mga department heads na bawi na sad sa City Hall. Karong adlaw, 225 na ka mga sakyanan ang nauli samtang 83 usab ka mga motorsiklo. Gitugyan na ni Osmeña sa City Attorney's Office ang tukmang lakang batok sa mga opisyal sa barangay nga nagdumili pag-uli niini. There were vehicles returned that were not even registered in the first place. See? Gipahibaw usab ni Ronald Maracura sa General Services ug in charge sa Transition Committee alang sa mga sakyanan nga makadaginot ang syudad sa fuel allocation alang sa mga sakyanan nga wala magamit. Labing menos adunay usa ka gatos nga litros nga fuel allocation sa matag sakyanan matag buwan. For the past 2 weeks, why nanaga ni mga unita? Of course, nagit tayo na save nga gamay. Samtang gipatinaw ni Attorney Aiza Fiel Nogra, Legal Officer sa Department of Interior and Local Government, sa rehiyon nga dili makapangilabot ang ilang buhatan sa isyu karon sa service vehicle sa City Hall. We respect Cebu City when they do actions to protect their interest. Demi Hernani, Balitang Bisdak.